Wal bitin oy. Ang bitin. Gawas na siya ka na lang kagalingan mapagka sa mga karat. Pero ako na nabong ganay, nakuwas ko ng bitin o purol. Tulog ba ka na? Magtintin, mga bitin ko na manggawas. Ako na yung ganyan. Gawas mo ng bitin o purol. Ayong hapon, may adlaw na kung tanan mga higala. Natakaroon mga higala ng isla sa Ulanggo Island. Unang mga higala niya. Namin di duaw din niya among kauban sa buhat sa una. Nga taon-taon na po lagi nga duan niya ng naapoy gihambing nga sakit mga higala. Amo taong giduaw kung unsa na kahimtang sa iyang panglawas karon. Na muna among nakita o among na pamatudan o kung sa iyang kahimtang na luoy kaayo na stroke down siya o nga atong gidalitan ko dito mga higala o pagkaon o niya gamay po niya ayuda mitas man niya na pa mga higala atong masaksihan o kung sa iyang kahimtang mga sugiting paminaw. Pag naman kuan di pito na inita gud pito inita labi kayo ihigop og kanang sabaw sa butong muna mayari po diri sa lugar niya asa ni nga lugar Sabang no Suba Sabang nga diri kanang ilado kayo mga lugar po ni sa kuan daghan kayong butungan muna mga butungan presko kayo gani amo nakitan ganiha nga mao pag danaog dito sa babaw nga ang pagbuhat ng pagnaog di ani sa butong kay gikas punuan sa babaw ilang kanang sisi hiktan kay parang depensa kuno nga nagpabilin kuno ka presko sa butong unya di ko dali madaot kay labi nagmaan mayuban na di man gid mahurot pero kasagaran mahurot so depensa na lang pud nga pananglitan yung mahurot ma-preserve na po ng kapisko. Unya, ang among kauban, nagsidlayan nito o kuhan, pag paninja po butong, para lang kuno nga malibre po na mong tanawa. Pitig-pisugan ni Mudag, luwat mo ni kuhan. Pag umangkunin siya ni isa to, ayuan mo, dilis na palapit. Pag umangkunin daguhoy, unya, igagaw ni siyang lapulapo. Adam ni sa lapulapong tuyo. To bida. Dili dia gay. Para kuno na nga kuan. Para kuno na. Para kuno na nga malibre ang iyang buton. Nya mani tagiya sa buton na natong interview ni dire. Wala na nagatuig dire kuan ay. Ano sa diay? Pag wapay udit. Din mo mga buton ka nagdara sa Pero na pa sa abang gid mo may pagpunod. Pero adto gid lang ko kami tuyo ko na sa pamasan, sa po, talima ana. Kuya kinitanan mo na makorita gid mo ako. Pila mo ka tuig dire nagdara. Ibutang talag mga lima. Ibutang gamay mga lima. Mao gid din yung panginabuhian. Kada adlaw. Wa. Pwede gyud na zero. Nagtagsa. Tagsa mo. Tagsa ka po mahalin. Sa kadlaw. Naagiwa gali sir kay kanang laoy. Kuan siya kanang sama ang Domingo. Gahapon murag bintang gahapon katong Sabado wa tawo. Ay hukuman. Usa hubo. Tapos na pud sa dirhin wa. Kung magbubo wala halin, kung magbubo. Dapat itong kagong ihubo, halin ta. Para kuan lang haka. Mga tasiro kasagaran gid mga dili na mga okasyon na mga kalangkalan. Pasko bagto ay puso gina. Holy Week daghan. Kung yan nato na tuligan, ako na palitaan po niya, pwede ko na tagiri, mag-tin. Usaw na katunod. Pwede rin. Ako hindi rin gito. Pwede rin. Pwede
Libre ba ang kuwan diri mag-content? Sa totoo, pag iingat sa kumbana, oh, right. So, una na dihay. Nagutang ko 10. Kaya ang akong gilisip ito para ito mga ang 10 maabangan. Dili sa yuta lang. Kasi ako puputo. Ako. O, doon ka pagbudihay. Nagpayong-payong. Mabalik ko pagbagyo. Ang puno ng pala lagot. Ano ba ba yung pabangan? Ay, pabangan ako. Bakit pero nagyapon na? Usa na lang siguro. Usa na lang. Pero magkamit din, wala ka pabangan. Dagan kayong salamat na nakabatin niya makabalik. Oo, kalian din. Gahapon din kami kasiyudad. Pero dami pa ako na balitaan niya kung mag-team mi diri na amo ang kagalingon natin. Magpalit mi og kanang lutuonon, ikay ko nang luto. Pwede ra kung yung puto na lang bukong niya. Ay bukong sobrang. Pero mag-charge kami. Sige lang. Mag-charge na niyo. Tigdawat di ako sir. Dili kay kamura. Mga lala ng dawat ko sa Kami rin magdasa mo lutoon. Oo. Sa luto kandaan. Gahapon dahil kudang-hidaan diri. Hidaan ang bunso niya. Kaya wala makuha na ng bunso. Dito balik sa Barbarossa. Ay, yun na. Pwede rin. So, bata, yun na, pwede diri, mag-team po ka diri, ano mga lugar nga, asa ka na pwede pwede, o cluster ka, ang gusto ka pang pwede po. Pwede rin po. Kami may nagbantay niya. Sige ka dito. Pwede rin po mag-asa. Maayo di ay. Away bitin, oy! Ang bitin! Gawas na siya ka na lang nagingin na sa mga radio. Pero ako na itong ganay, nakawas ko ng bitin, ugay purol. Tulog ka ba na? Oo, maulo ko na kay, ako ni magtintin, kung imo ko ng tigaw, ang mga bitin ko naman gawas. Huwag ko nang uban niya, bawalan ko nang mag-tin. Kay inig ko nga, katlaw na ko nung, magawas ko nang bitin mo purol. Magkasagaran ang mga bunga sa tanan. Uy, puro na ba? Naakumbana kay Mo ko dito na ko nabalitaan ko dili mo. May pangungon ko ano. Laban naman ko na pudya oh. Nagauban. Kalimot sa pamamuro. Kalili ko rin nagpamurol. Ana lang kumana lang kami pabanganan naman noon. Lalaki. Wala ako na nisa, wala man natin. Tagday lang basta ni ako. Ana, salamat din nakasuro ni diri sa imong lugar. Oh, niya. Siya mo nagkuno mo kini. Kay nang taga lampoy lay kaila po diri. Nakasuway naman sila. Ana si Dodong. Ay, nang tinggo pero Sa po nagkuha na mo, nagtultol. Kaya nagtultol na mo dili og kini. Okay. Basig bitin ko ni siya ba. Naipurol ni. Wala. Ito na nga itong mga taghan ng manoro. Sa tao nga itong mga higalaan. Salamat din ninyo. Ato bang sa kamera? Pwede kayo, marami kayo Koreana. Ako ka naman mga Koreana. Naglisod ko ganag. Pag-isod din naman ay naglisod ko sa Koreana. Pero mga Koreana agad. Mapakatong kibit na rin kasi. Kasi sukol ba ginagawa ko siya. Kisa sa mga ngamatan ay? Anak ko. Alicia. Alicia Umpat. Umpat? Butungan. Ito sa mga nikuan, saat, umpat. Saat, umpat. Okay, Group umpat. Naalas, bugol pa rin sila, pero taga-kuha na sila, taga-iningawan. Pero may dagdagas sa solasyon. Basta na lang. Balipay ko nga niya kung listahan kay Sita niya mo diri sa ilang Alpio. Alpio, umpat, Alicia, Buhol, umpat. Alicia, Buhol, umpat. Kay Alicia. Kada diri. Butungan. Og pagkahon mo sa laro-laro din mga higala. Inom mo sa kuwan nga dunay bayad. Ari mo. Wala libre mo mga higala, wala libre. Mobile mo mga higala 40. Ang buok. Kanya tagdulawag, matagaan ko mong tagdulawag. Mahal mo pili. Nagbayluwag. Kanang Gusto mo mo magpagawa sa inyo mga binili sa sporo.
Pwede po magiging Overnight. overnight. Pwede sa video na medyo. Nala, oh, Napo na bidyoki sila. Napo na bidyokihan sila. Oh, di lang tinukan bidyokihan. Kinapunta ko ka ng Christmas kahoy. Oh, napo Christmas tree. Oh, Nasayo kayo. mao na. Suroy na din chip na video kaya chip. Mga tata. Aron natong Kukaon na to kantas kanito. Oy, makaraan ba? Kupa na mga kanton chip. Tanawa. Chip, chip. Di ba na kayo, Chip? Ah, okay. Nala, Nala. Salamat, salamat. Oy, Salamat kayo. kamong pagid sukad. Ha?